Hello guys, good morning. So for this video, uban na sa gulo nyo asa tapadong karon. So karon dahil guys, before tayo mababog-gwapo sa guys, kay para sa kamera, gwapo punta. Ireg! So karon dahil guys, nagsabot-sabot mo sa akong friends nga mga ligo daw mi. Kay ang panahon, perti inita man sa for this video na ata sabay sa ato ang friend nga si Manolito Espina. Aras ka in earth ang ato ang kuan ay friend. Pero before that, ang iyang igsuon, syempre, aras ka kugihan. Bata pa na guys ha, elementary pa na, kamo na muhugas. Ag ikaw, kamao ka. So for this video mo ni ato ang sudan buwad nga pinikas nga nilaw oy. So lami kay laisyo kay parisan pug kanang nasty aw busog kayo. So kami nagpasalamat ni friend Manolito Espina kay pagkaon jud pud mi niya. Kay tungod niya na nga busog pud mi unya for this video nagbiting mi nagsabot-sabot mi og ata padung karon. So karon nagbangga ang mga utok. So kay mga utok kay nabugnaw man ay of course magpabugnaw mi for today's video. Tanawa guys, ang mga sabot nga matay na ay of course kay init man. Kas ang labog diri sa garilyo ay of course sunog jud ni. Sunogon be ayaw po. Ito guys, mo ni ang part nga dan sa bayungan ato nakita ang bayungan dam. Kung wa mo kita ay buta mo. Ireng. Bitaw guys, makakuan pud makasad pud sa tuang ko ang feeling kay of course ang bayungan dam tali hubas na. You know baya guys, mo ni amo ang source sa among basakan awa na hubas na. Aw hapit na makita nga ni mga bulan-bulawan. Hoy ireng. You know guys, kabalo mo kaning bayungan dam is murag hapit na ni magkuag tourist spot. Kay kasagaran guys, makita ko sa Facebook na uban diri nga mag-date. West date ra ha. Wala ba mo nang sa iyo mga parents ni siya mo. Ireng. Di ba nag-flex pug ko aras akong face kay of course akong face kay hamis pa ba sa inyong face. Hoy. Ito guys, diri sa bukid guys, grabe jud maitom jud ka basta mga ano jud na din ma-explain sa imong feelings. Hoy, di ba? Nay date dire silang duha akong voluman daghan man sila kanding di ay. Sakto kayo guys ning mga kanding no basta ting init now. Pues. So ari may dapit guys mga ligo kay of course akong friends flex huy mura pag sexy huy. Mura maglawas og baton. Ay of course di na to dugayon guys mag swimming pool na diri. Hoy, swimming pool unsa na. So akong friend guys is taga-daman ay of course hana siya musakay og dakit pero ako kadi mo ko taga-dam mahadlok pud ko pero willing jud ko guys nga musakay sa dakit ug mo try sa dakit. But before that makalaysyo kaayo ug makasuya. Bitaw guys, makasuya sa akong feeling guys, makasuya promise. Pero mahadlok pud ko guys nga no tarawa atong makita ang dakit kay made of kawayan na siya of course kabuk na na. So now ako gipaspasan guys, akong gikuan paspasan kay maligo na ako kagrabe jung inita. Diba ang atong itlog ay of course nabugnawan na. Ireng. Anda pita guys, nagpalandong lang jud pud ko kay ngano basi maitom pug sa mut. Sayang nga ako ang juice meal nga pa-inject. Hoy, bitaw wala ko nagpa-inject guys. So akong gihukasan na mo. Pero waskus abs ha. So karon na soya jud ko ilang duha guys, promise. Ang kaning duha guys, ang tawag nila is bakukang ug ang kapan. Grabe sa kay feel guys nga mo sa kay ana sa dakit unya nakastunga. Para siguro agang dughan magbuto-buto. Pero before that, ang ato ang friends, siya isang sirena. Karabig dila mo nagbanak padung mutila. Before that, tong pala ilang ato ang friend mananagat. Hello friend. Grabe undoy buyag aras sa klaro man agkuan So karon guys, nakaligo na jud pud mi kay among mga tabi diri nga hubas. So before that, enjoy mis amo ang friends. Aw nang ikuan kay paspasan. So ako nag-aawha guys, kung wala na may tubig sa inyo ha, ay of course ari na mas bayungan dam wala pa entrance. Anin dapita guys, nagpa-picture pug ko sa akong friends. Klaro man kaayo Focus ra sunglass sa sunglass. Focus sa sunglass ayaw sa ubos. Hoy. Pero guys, ang bayungan dam nga tubig nagkuan jud man nimog ligo ang imuhang pandit murag na kiss-kiss. So at least nakaligo ta, di ba? Di paras uban di wala ligo-ligo. Unja ka enjoy man mi. So maoro to ato ang kuan ga for this video. So before mag-end to video guys, salamat kayo. Thank you so much sa pag-watch sa ako ang mga videos, sa ako ang mga daily. Unja maoro to, salamat, daghang salamat. Amping ta kana sa ato mga biyahe ug ampo ta kanunay. Bye-bye.